Ang One TV Usamis, mudalit kaninyo sa Kristuhan ng programa, aron sa pagpalawom ug pagpaambit sa pagtuo sa pulong sa Dios, pagpakabana alang sa kaluwasan sa matag usa. Namugna kining programa, karun ang adlaw sa kaluwasan. Karun ang adlaw sa kaluwasan. Og karun ania ang inyong alagad, Senior Pastor Reverend Dr. Ricardo M. Cortuna. Karun ang adlaw sa kaluwasan. Karun ang adlaw sa kaluwasan. Maayong adlaw na itong tanan, mga higala ko sa Dios. Ayan ang sabi ng inyong gusto ng lagat sa Ginoo, Dr. Ricardo Cortuna. Magahatod na usab kaninyo sa pulong sa Ginoo o salamat. Nining atong programa sa telebisyon, karoon ang adlaw sa kaluwasan o kumusta ka mong tanan sa Ginoo. Hallelujah sa akong tanan ng mga suki na televiewer. Salamat sa Dios, nga ang Dios pagpanalangin kanunay ka na to, taliwala sa gitawag na to nga problema karon nga atong giatubang kining gitawag na to COVID-19 or coronavirus. Hallelujah, stay at home lang ta. Mabili lang ta sa atong mga panimalay samtang wala pa kini masulbat kay dili madugay humara kining atong problema nga atong giatubang. Og kumusta kamong akong mga kauban sa buhat, mga gitawag na to mga kabalikat, mga civic organisasyon sa radio organization, mga radio commentator dini sa Misamis sa Occidental, ilabi na dini sa Usamis City sa KUP Provisionary Chapter sa Kabalikat na nag-servisyo sa ato ang lungsod sa nakalalain nga dapit nining ato ang lungsod o syudad sa Usamis. Hallelujah, salamat sa Ginoo o sa Musa organisasyon. Salamat sa Dios nga mo sa gihapon nagtabang usab kini sa gitawag himo usab kini sila mga frontliner kalakabalikat or MUSA, Misamis Occidental Stakeholder Security Alliance. Hallelujah. Salamat sa Dios og katuo ko nga dili na madugay mopalik na ta ngadto sa normal nato nga mga panginabuhi. Praise the name of Jesus. Salamat sa Ginoo. Nining oras sa karon, mga kaigsoonan ko sa Ginoo, mga higala, mga televiewer, mga amigo nako o mga pastor, tanan nga nakadungog o tanan nga mabuti ning atong pagsibya sa telebisyon. Hallelujah. Maayong adlaw ka na itong tanan. Piano sa kita. At ano sa mga pagkatunangan, usahan na ito ang pulong sa Dios sa pagtuon. Kung ano na mo'y mga libros o mga Biblia, paliho, kuyogi ko pag-abli sa inyong mga Biblia sa Habakuk Kapitulo 3. Praise the name of the Lord. Habakuk Kapitulo 3. Versikulo 16. Praise God. Ingon din eh. Nabati ko kining tanan og mikurog ang akong langas ingon man ang akong mga ngabel. Sa pagkabati ko sa kadaho sa mga kaaway ingon nga nagadunot ang akong kamukugan o supay susapinday ako. Hulaton ko sa kahilom ang nga silutan ang katawhan nga misulong kanamo. Bisan pagdili na mamulak ang igira o mamunga ang mga paras o ang mga olibo, bisan pag wala nay lami wala nay maaning abot sa kamahan o mga matay na ang kahayupan o wala nay sulod ang ilang mga puyanan. Magmaya gihapon ako kay ang Ginoo nga Dios maumay akong mangluluwas. Ang Ginoong Dios
maoy akong kalig-on, himo niyang lagsik ang akong mga tiil sama sa tiil sa lagsaw. O gipalakaw ako niya diha sa kabungturan. Ang Diyos nagapanalangin sa iyang mga pulong. So, nga itong mga pagahisgutan mga kaisin ng Diyos Ginoo, kining pulong, trust, kining pagsalig pa sa Diyos, no matter what. Hallelujah. How do we, or how do you exercise faith in God during the worst of times? Kani ba pag sa itawag na to o mga kalisdan na ba? Kani mga lisod na kahimtang. How do we exercise our faith in God? Now, here, Habakkuk shared with us three things that he did. Adunay gi tawag na to o gi share ka na to, bahin ka na to ni Habakkuk. Tulo ka butang ngayong gihimo. Even when he was facing the worst calamity in his lifetime. So, let's look at these closing verses together and see what we can learn for the strengthening of our own faith. Hallelujah. Now, sa dili pa nato kini padayon ng paghisgot, mga kaisuna, at usang iduko ang atong ulo o atong ibutang ang atong ugalingon sa Ginoo, magamputa. Nagpasalamat kami kanimo o Diyos sa imong pagkamaayo. Salamat sa higayon na imong hihatag ka na mo sa amo pangausap nga pagpakig dut-dut o pagpakigsuod ka ni mo Ginoo ning kahigayonan sa among pamalandong sa imong mga pulo. Abangi kami, laitin ni mo ang among mga hunahuna. Among tunan Ginoo ang libro ni Habakkuk Kapitulo 3, versikulo 16, up to 19. Huwag salamat sa enlightenment ni O Diyos. Mamahimong kabahin ang kinabuhi ni Habakkuk sa matag-usan na mo ka mga kinabuhi karo. May alamang sa pangalan ni Kristo Jesus ang among Ginoo o among Panginoon. Amen. Now, number one, ingon si Habakkuk nga ihang experience sa dihang niabot kaniya ang worst time, lisod nga panahon. Kung nga itong nakita sa iyang kinabuhi o sa atong nabasa sa iyang mga libro sa Habakkuk Kapitulo 3. Suma sa versikulo 16, may ingon siya, wait patiently for God, even when you are afraid. Hallelujah. Pulong ka na bang magulatas Ginoo kauban ang atong pagpailo bisan kung naata sa gitawag na itong kahadlok. The first thing you can do is wait patiently for God, even when you are afraid. Look at verse 16, atong taksa-taksaon, higala kos Ginoo.
Habakkuk writes, ingon siya, I heard and my heart pounded. My lips quivered at the sound. Decay crept into my bones and my legs trembled. Habakkuk 3. This is sad. Yung siya, sa dihang na nadungog ko ang kaguliyan o kasaba. Isugot o buto-buto ang iyang kasing-kasing. Isugot ang iyang mga ngabil sa gitawag nito, kahadlok sa nadunggan niya. Pisa ng iyang mga buko, iyang mga tiil, krimbol, nagkurog kini sa kadlok. Habakkuk 3:16. God had told Habakkuk about the coming invasion or invasion by the Babylonian. God had described the arrogance, violence, cruelty of these invaders in chilling detail. God also told Habakkuk about the great awesome judgment he would bring upon Babylon and ended upon all the nation of the earth that refused to submit God. Mo'y gisulti sa Dios ng tutang Habakkuk. Kining gitawag na to ng mga kaaway sa mga Israelita, mga Babylonia, na gustong mo ilo o mo patay kanila. O despite yan na nag-ingon gihapon ang Diyos kanila. Nasayod siya ba ko nga ang Diyos magahukom ni atong nagasulong kanila. Hallelujah! Salamat sa bako, sa Ginoo. And Habakkuk is terrified at what will soon take place. Nahadlok si Habakkuk. Kung unsay mahitabo kanila sa umaabot. He is afraid. His heart pound in his chest. Nagbuto-buto ang iyang dugan. His lips quivered. He feels physically. Habakkuk wasn't just dealing with the possibility of attack on his country by this uncertainty of attack. Nasayod siya. Naadlok siya. Dili padugay atakon. Sulungon sila sa ilang mga kaaway. He was deeply afraid. His fear affected him on a deep and even physical level. Naa siya sa kakuyaw, naa siya sa kahadlok. And I tell you, my brothers and sisters, physically weak, luya siya. Hapit dili na siya kabarong. This is fear factor multiplied by 110. Hallelujah, glory to Jesus. Habakkuk wasn't just dealing with the possibility of attack.
on his countrymen or country, but with a certainty o bata. Nahadlok siya. Now, listen to this. How do you deal with extreme fear like Habakkuk? Ngayon gibati, orang naglilipot nga siya, unsay angay niyang buhaton, bisan gani ang iyang mga tiil, sumala sa iyang nadunggan, nga naghagurus ang mga kaaway sa pag-atake kanila, ug di nila siya hapit kat kabarug. Hallelujah. Salamat sa kino. Doon ay panahon nga ingon anita sa atong kaanlok pa. Hinabi na aning COVID-19. Nga, murag, hinood na, di na lang taganahan ng gawas, labi na kiginid ang taggawas, kaya nga itong gobyerno, naanlok po matakdan ta. Kaya kung matakdan ta, ikaw matakdan po ang imong mga mahal sa kinabuhi o ang tanan imong silingan o ang ubang mga tao na imong gikahibalo, kikahibulo o gikamit matakad lang. O ang kahadlok, usahay, mao na'y nagpatigbabaw na to. How do you deal with extreme fear? And what do you do when the fear grips you in such a way that your heart is pounding and your legs gives way? Hallelujah! Salamat sa Ginoo. Nga nabitaw, wati po kasama sa kingon ni Habakkuk ba? Nga di na siya hapit ka baro. Tugod sa iyang kahadlok. Ayan kasing-kasing, labihan ka kusuga ang kulba. Praise God. Nakasuhay ka na ba ni Ana? Murag, laong kayo ang atong ginhawa. Atong gisuway pagpuga ang atong mga huna-huna. Yabot siguro na nimo. And then, how do you exercise faith? Giyon sa manin mo. Exercise, pagbuhat, pagtrabaho, paggamit sa imong pagtuo diya sa Dios during the worst of times. Hallelujah. But let's look at the Bible, the book of Habakkuk. It says here, the book of Habakkuk, Habakkuk says to wait patiently for God, even when you are afraid. Hallelujah. Muni yung ino. Time like this, ang ino ni Habakkuk, wait patiently for God, even when you are afraid. Look at the second half of verse 16. Sa may giingon, yet I will wait patiently for the day of calamity to come on the nation invading us. Maghulat lang kong gihapon sa kina. Paliwala ni ining kalabidad na niabot kanamo. And God told Habakkuk, the Babylonian were going to invade. There was no stopping that. And I was going to happen. Why makapugong ini? Mahitabo kayo kini. Hallelujah. Labi na kining COVID, no? Musulod.
wala kong tugutan sa Ginoo musulod gyud sa atong dapit wa gyud makapugong niini. Wala. Salamat sa Ginoo. Mga kaigsoonan ko sa Dios. Ang thank God. God had also assured Habakkuk that he would judge the Babylonian for their sin. Hinan sa Dios si Habakkuk, "Mutabo kita Habakkuk sa imong nasa. Pero sultihan ko ikaw. Akong silutan ang Babylonia sa ilang mga kasalanan." And that he would ultimately deliver his people. And so, in the midst of fear, Habakkuk chose to wait patiently for God. Hallelujah. Tungod ni ini, nakasalig sa Dios kaniya, nga silutan sa Dios ang nagsulong kanila, tungod ni ini, ipasaligan sila sa Dios, nga luwasun sila taliwala sa katalagman nga miabot kaniya. So that's why, ngoni hinungdan, Habakkuk choice, wait patiently for God. Hallelujah. Yang gipili nga hulaton niya ang Dios uban ang pailo diha sa Dios. No, the phrase here imo makita sa Biblia kining wait patiently. Kini bang magulat nga mapailo ba? Ang pulong wait patiently came from a Hebrew word meaning to rest or to settle down and remain. Sa ato pa, nagkaguliyan na ang imong palibot, nagkagubot na ang imong surrounding, pero ikaw, hallelujah, pahulay lang, tipot lang sa imong nahimutangan kay doon na may pasalig ang Dios. It is the same words we find in the New Testament or the Tenth Commandment where God tells us to rest on the Sabbath day. It is the same word we find in the narrative about the promised land, where God promised to give the Israelites rest from their enemy in the land. Hallelujah! Here Habakkuk determined to wait patiently during this time of prayers to raise himself in the Lord. Hallelujah. Uli pinakang nindot ba kabuhato na to? Taliwala. Ing atong problema karon nga gigi ato ba? Naasat sa tumbalain? Doon nata kumpiyansa that our God that we serve, the God of the Israelites, that He will never slumber nor sleep. Muna na klase ng Diyos ang atong yalaga. Hallelujah. This battle is not ours. This is God's battle. Because we don't have a power to fight against the enemy. The COVID-19. Only God has a power. Salamat sa Ginoo.
Hallelujah. So God's promises to give us His peace when we give our worries and fear to Him. Ngunit yung saan na to? Nasa diha nga ato, ihatag ang atong kabalaka diha kaniya. Saan siya na to? He will give us peace, kalinaw. If you read in the book of Philippians chapter 4, verse 6 to 7, ingon ang Diyos, do not be anxious about anything, but in everything, by prayer and petitions, all thanksgiving, present your request to God, and the peace of God, which transcends all understanding, will guard your heart and your mind in Jesus Christ. Philippians chapter 4, verses 6 to 7. Praise God. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Now, how do you exercise faith during the worst of time? Sa ako nang ingon, according to Habakkuk, wait patiently for the Lord, even when you are afraid. Raise yourself in God. Ikaduhang punto. Unsa man? Kaduha, choice to rejoice in God even when everything in life goes wrong. Hallelujah. Verse 17, chapter 3 in Habakkuk, verse 17 up to 18. The second things you can do is choice to rejoice in God even when everything in life goes wrong. Kita lang kung magbuot ang itanan ba? Sometimes magbuot ko doon natin mga kaguliyan magpanghitabo problema. Piliin mo na natong maghinuktok na. Piliin na natong magwala ka. The choice is ours. Niligid ni naargin ni na to. Na karoon na problema, karoon nga ni abot na to, mga kaisunan ko sa Ginoo. Kaya pala katuo ko, gikapoy, gilaay na mo sa inyong panimalay. No? Matur pa sa atong presidente, kung gikapoy mo, gikapoy po ko, gilaay po ko. Gusto siya mauli sa iyang dapit sa Davao City, pero di siya pa uli o siya anak. Nililalim. Kini. Yeah. O we choose ang ato mapili dili maayo, ilita o magkaramitado ta, magbagot-bot ta, mag-inom ta, o sa nila ato buhato niya. Let's look at the Bible. And Habakkuk faced this worst time sa iyang kinabuhi, i-experience ni ini mga butanga. He chose to rejoice in God. Iyang gipili ka magmalipayon siya sa Ginoo bisan og ang panahon dili maayo. Look at verse 17 and 18. Kasi yang imo nakita niya, though the fig tree does not bud and there are no grapes on the vine, though the olive crop fail and the field produce no food, though there are no sheep in the pen, wala na yung mga karnero na siyang kural, or no castle in the stall, yet I will rejoice in the Lord, I will be joyful in God my Savior. So, gisulong pa sila, gipangkawat, gipangpatay pa ang ilang mga kangayupan. Wa na siya makuha dito sa iyang turil, sa iyang mga tangkal, sa iyang kabakahan. Bisan ang ilang mga kaumahan, wala na yung mga abot. Hallelujah! Very worse kayo. Hallelujah! But he chose to rejoice in God. Now, in verse 17 and 18,
this verse represent one of the strongest expression of faith you will find in the book or in the whole Bible, as Habakkuk determines to rejoice in God even when everything else in life goes wrong. Kalma lang, gala, kus Ginoo. You look at Habakkuk. Dili maayo ang nahitabo. Pati ang gipili, ang pinakanindot, to rejoice in God. Hallelujah. Habakkuk, 23 scenarios here. Yang gihulagway din eh, ang tulo ka scenarios na nagpaghitabo. Each scenario contain matches or matching complete of image. Kanin tulo ka scenario na nagpaghitabo. Nagkahulagway din eh sa itong mga kinabuhi. First scenario is this. Kung saman ang unang scenario na nagpangitabo. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Mga kaisunan ko sa Diyos. The first scenario is this. Ingon siya, though the fig tree does not bud and there are no grapes on the vine. The fig trees kining igira, wala na manahon, wala na mamuwa. Ang mga grapes, wala na bunga. The blossom on the fig tree and the grapes forming on the vine refer to those things that are trusting for the future. Nga kining fig trees o kining gitawag na to o bunga sa paras, hallelujah, naghulagway kini sa gitawag na to sa mga butang na atong gisaligan para sa ugma. They are a symbol of hopes to come. Siyempre, no? Daghang naganig, daghang kagbaka, daghang kagarnero, daghang kag mga tanong. Una-una ni mo, sip na ka for the future. It is just a blossom. Abunda kayo ba? Just a flower. And yet, it is a tangible sign that the pigs and the grapes are coming. You know? Nakagay, umabot ako na ni Mahardis. In this scenario, there are no signs for the future. Sa imong makita, wala ilhanan sa kasap. Alang sa imong uma, kay wala na may sulod. Wala man kay Mahardis. The fig trees does not bud. That's are no grapes on the vine. There is no visible sign that these things will never to be. No, wala na eh. Gitawag na to. Wala. Kining mga butang imong gisaligan alang sa uma. Murag walay dili magpanghitabo sa imong kinabuhi. The second scenario is this. Do the olive crop fields and the fields produce no food? Praise God. Ang imong tanong sa kahumang kaumahan, walay abot. Ug wala ang imong mga tanong wala na kay walay pagkaon nga mahatod diha kanimo. Wala kay harvest mahitabo.
the olive crops, this is the second scenario, the olive crops and the field, okay? Imo ka umahan og ang olibo. Refer to those things you are trusting in the presence. Praise God. Mauni ang mga butan na imong gisaligan karon. And they are a symbol of your present means. But in this scenario, what you are trusting lets you down. Kini bang imong gisaligan ba karon? Mauni nakapa down nimo. Nakapa ubos nimo pag-ayo. The olive crops field, the fields produce no food. They disappoint you. The word fields in the Hebrew is a word that means to deceive, to disappoint, or to fool. Praise God. Ay ka mag-uuma ka. Ating ninduta o tayo imong uma. Apalitan humay. Kininduta. Alaniho na, mga sunod si mana. Aniho na nimo kay inog na. Pagkataon-taon, pagkasunod adlaw, niabot ang bagyo, ni baha ang ulan, ni puo sa imuhang kuan, kuman, sa imong abot. You disappoint. Disappoint ka mga kaisunan, badiskurahi ka. Salamat sa kino. Now, what do you do when all that you are counting on it, the present, suddenly comes grumbling down? O sa mga imong buhato, ngang imong gisaligan karon, nahanaw ni mo. What do you do when you suffer bitter disappointment in life? Napuno ka problema. But let's look at Habakkuk. Says, trust God no matter what. Salig sa Ginoo, bisan unsa pa ang magpanghitabo. Do the olive crop field and the fields produce no food? Ingon si Habakkuk, I will rejoice in the Lord. I will be joyful in God, my Savior. The third scenarios na nahitabo is this. Though there are no sheep, wala may karnero in the field sa akong kurap. No castle in the store. Wala na po mga baka sa ako ang turin. Now, sheep and cattle, karnero o ang mga baka, refer to those things you are trusting from the past. Mauni ang mga buta na imong gisaligan sa nangagi. And these are a symbol of your reserve. Hallelujah. Simbolo ni. Hulagway ni. Huh? Hallelujah. But in this scenario, you have no reserve to fall back on. Wala kayo natigong. Wala. There are no sheep in the pen. Kaya wala may sulod ang imuhang. Kani mo, kurani mo, imong pen. And there are no cattle in that stall. Sa imong turil, wala. Or to put it in today, ibutang tani ka karon sa imong kinabuhi.
There is no money in the bank. There is no more equity in the house. The friends and family have helped you all they can. Your credit card are maxed out. Your physically strength is stopped. Your reserve are all used up. Gihimok na nimo ang tanan. Wala na kay makuot. Wala na kay kwarta sa bangko, nahurot na. Hallelujah. Napakay bayronon sa imong bagay, imong mga amigo, mga higala. Tanan imo nang giduol o nakatabang na sila tanan nimo. Wa na kay credit ang imong credit card. Hurot na. Huy-huy na ang imong lawas. O wala ka na makapkap. Wa ka na mahimo. Another question. What do you do when you have nothing to fall back on? Sama imong buhat. Mawa naman kayo. Malingit sa loyo. Huwag na po kayo malingit sa tubangan. Pero si Habakkuk doon na ikasulti niyo. Habakkuk won't tell you. Pull back on God. Hallelujah. And He will hold you up. Praise the name of the Lord. Though there are no ship in the pit, no castle in the store, yet I will rejoice in the Lord. I will be joyful in God, my Savior. Praise the name of Jesus. Now, how do you exercise faith during the worst time? Sa amin mo. Nga, ma-exercise din mo imong pagtuo sa panahon sa gitawag na to pandemic. Kung sa ini, iingon ni Habakkuk, choice to rejoice in God even when everything in life goes wrong. Amen? Amen? Siyon? Salamat sa Diyos. Hallelujah. Laigon ang alas kino. This is the last. Three things. Ikatulo. Find strength in God to scale the height even when you are down. In the name of Jesus. Now, this is the third. And then, a third thing you can do is to find strength in God to scale the height even when you are down. Pangitaa ang kusog sa Dios nga mao'y mo dala kanimo ngadto sa pinakahabog bisan sa imong kahimtang karon nga naa ka sa pinakaubos. Hallelujah. Look at verse 19, the sovereign Lord is my strength. Ingon siya pa ko. He makes my feet like a feet of a deer. He enabled me to go on the height. Habakkuk 3, verse 19. Habakkuk had learned to find his strength in God. Nakakaplak, nakakat on si Habakkuk sa pangkaplag sa kusog nga gikan sa Dios, not in his own resource or ability. Dili Habakkuk was about to go through some rough times. Nakasinati si Habakkuk niining kining batuon nga panahon
The thought of it scared him so much that his heart pounded. Nahadlok na siya. Buto-buto ang iyang kasing-kasing. His legs trembled beneath him. Hapit din na siya kabarog. Yet, as he rejoiced in God, in the midst of difficult circumstances, he found new strength from God to deal with trials ahead. Ako natuo ko mga kaisunan ko sa Ginoo. After nini, kung makalabang lang yun pa, makalabang lang ta nini dako nga pandemic na nagpangitabo karon sa ato ang nasod sa Pilipinas. Hallelujah! Glory to God! Doon ay nagkapanalangin si Diyos niya ini na muabot. Dalay ko ang halas Ginoo. Hallelujah! What is this strength? O sa klasihan is kusog like that God gives you. Ingon siya ba ko? God makes my feet like a feet of a deer. Ang Ginoo, gihimo sa Dios ang akong mga tiil sama sa tiil sa usa ka deer. Nga mo ay naghimo, naghatag ka na kung kusog na makaabot ko dito sa pinakahabog. Habakuk paint the pictures of a female deer running on the height in the height of the mountain. Giulagway sa Dios. Si Habakuk sa usa ka bayin, usa ka deer, usa ka lagsaw nga midalagan hangtod ngadto sa pinakatumoy sa bukid. Steady and sure-footed, uninhabited, unafraid, full of freedom, full of confidence as he scaled the height. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Do you long to enter the higher place with God? Nangandoy ka ba nga makaabot sa pinakahabog nga naimutangan sa Dios? Then, find your strength in Him alone. Pangitaa ang kusog nimo diha sa Dios. Trust God to lift you up when you are down. Amen. Igala ko sa Dios. Mga kaisunan ko sa Ginoo, mga membro sa kabalikat, mga membro sa Musa, halamat sa Ginoo. Trust God to lift you up when you are down. How do you exercise faith during the worst time? Wait patiently for the Lord, even when you are afraid. Choose to rejoice in God, even everything in life goes wrong. Third, find strength in God to scale the high even when you are down. And this is my conclusion, my brothers and sisters. And so, we have reached the end of our journey together through the book of Habakkuk. Habakkuk's journey ni Habakkuk, our own journey through life. Pareho rin ni Yapon. Sama sa journey ni Habakkuk. We saw that Habakkuk began his journey with a lot of questions. Ning pagpanaw na to, ning kinabuhi ah. Si Habakkuk, samtang nagpanaw siya, nakakaisang mga pangatan. Does God cares us? Nagatagad ba ang Diyos ka na to?
Is God fear? Fear ba ang Ginoong nagtagat? Is God there? Naaba ang Diyos? This is a question. Habakuk asked God like this. Same for us. Kita po nakapangutan na tingalitas Ginoo. Asa naman ang Ginoo? Anong ipasagda magus Ginoo? Unfair kayong Ginoo. Ang uban yung i-bless, ako wako i-bless. Kung doon na makahagyo Ginoo. Hallelujah. But instead of running away from God with his question, Habakkuk keeps bringing his questions to God, finding the answers that he needed. Yang gidala kini nga mga pangutana ngadto sa Dios. Og iyang nakita og nadungog ang tubag suma sa iyang panginahanglan. So Habakkuk began his journey in the valley of doubt and fear. Kao siya sa iyang journey sa walong sa iyang gilaktan uban ang pagduha-duha o ang kahadlok. And ended his journey killing the height with God with feet like a deer. Hallelujah. Yabot ang iyang pagbakta ngadto sa pinakahabog sa Dios, sama sa isa ka ang iyang tiil ipakasama sa Dios sa usa ka lagsam na dunay kagawasan ng midagan padung dito sa pinakahabog na bukid. Salamat sa Dios. O, nagpasalamat ko sa Ginoo, mga higala ko sa Dios. I hope na kining mubo nga pulong sa Dios na akong gi-share kaninyo. Trust in God. Ang pagsalig sa Dios. Hallelujah. No matter what. Na bisan unsay nagpanghitabo sa atong mga kinabuhi, we still believing God. We still trusting God. Because our God is a God of Israel that He will never slumber nor sleep. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan ko sa Dios. Nining atong programa karon sa telebisyon, karon ang adlaw sa kaluwasan. Maghinaot ko na kinipulong sa Dios, imong nadunggan karon sa telebisyon, makahatag kini kanimo og enlightenment sa imong kaugalingon. Ug makatabang kini piha kanimo. God bless us all. See you next time sa sunod na itong mga panagtangbo din sa itong programa karoon ng adlaw sa luwasan. O ka po, mimbitar ka ninyo, mga higala ko sa Dios. Kung nakinanggan ka mga counseling, you can text me or call me in my hotline number. Or kung nakinanggan ka o personal na makikontak ka na ko, you can visit me in my office sa FGK Building, ground floor, sa Anima Street, Barangay Aguada. Hallelujah. Oh, mabot ang panahon, you can join me in our worship service in God every Sunday at sugod kini sa alas 8:30 hantod alas 9:30 and then we start na yun ang ato ang itawag na to divine worship. Alas 8:30 hantod alas 9:30 ato Sunday school, then alas 9:30 hantod sa alas 8:30 mo nang ato ang itawag na to of praise and worship. Praise God. Pansali pagkini nato tapos ang mga higala ko sa Ginoo, tuguti ko sa pag-ampo nato tanan. Hallelujah. Nagpasalamat kami kanimo Dios ni kay gayunan ka mga butang nga imong gihatag kanamo Ginoo sa among pagsalig kanamo bisan pa among pagsalig diha kanimo bisan pag unsay magpanghitabo sa dagan sa among palibot. We need to wait patiently even when we are afraid. We choose to rejoice in God even everything in life goes wrong. We find strength in God to scale the height even when you are down. So, salamat ninyo Dios. Igo kini makatabang sa akong mga kaisunan na nasa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay Ginoo. Bless them, Lord. Ligunang ilang pagtuo
magamit ang ilang pagtuo nining gitawag nato nga mga nagpangitabo karon sa among palibot nga dili namo kapunganan. I believe we are secure. We are under your hands, O God. We are under your protection, Lord, because you are a loving God, you are a faithful God na among gilagana. Salamat Ginoo nining tanan. Salamat in Jesus mighty name. Amen and amen. God bless us all. Goodbye. Mokad to ang Kristohanong programa sa One TV Usamis. Karun ang adlaw sa kaluwasan. Uban ni Senior Pastor Reverend Dr. Ricardo M. Curtuna, gadagpaambit sa pagtuo sa pulong sa Dios og nagpakabana alang sa kaluwasan sa matag-usa. Hangtod sa sunod ngayon, ang Dios magapanalangin kanatong tanan.